Pipila ka adlaw human giproklamar nga bag-ong mayor ug vice mayor sa Cebu City si incumbent councilor Nestor Archival ug former mayor Tommy Osmeña. Nakigtagbo na sila sa mga kadagkuan sa Information Technology and Business Process Management kun IT-BPM ug Business Process Outsourcing kun BPO dinhi sa Sugbo. Kini aron masayran ang mga isyu nga mihabol sa industriya ug mas mapalambo pa ang BPO sector sa syudad. Gani ang duha ka bag-ong mangulo sa syudad, dunay planong dakong kabag-uhan nga ipatuman subay sa ilang gitakdang paglingkod sa pwesto. Ang paghimuong bukas 24 oras ang mga satellite office sa City Hall ug uban pang mga opisina sa gobyerno sama sa LTO, BIR, PhilHealth ug Pag-ibig. Gani pinaagi sa usa ka social media post, gipahimug-atan ni Vice Mayor-elect Tommy Osmeña ang kamahinungdanon sa BPO o BPM industry alang sa ekonomiya sa syudad sa Sugbo. Sa atong pakighinabi sa mga BPO workers sa syudad, parehas ang ilang hagit nga giatubang. The fact that your working hours is night. So lisod kayo siya because you need to invest a time or even moabot gali na siya mga 12 PM na cut off. So balik na sad ka tomorrow. So another na sad na dili na sad ka makatong tarong. RD is mostly good Saturday and Sunday. And government or business days sa government is Mondays to Fridays. So syempre it's very hard for us. For example, if we want to apply for a loan, let's say. So if we will go to sa Pag-ibig. So kinahanglan pa mo sayo. And tas baya naglinya. So lain ko. So makuha kami katugay gabi ibaya. Workplace is not kani same ang time. Usually night amo ang kuan niya. In morning is sleep with me. Yeah, usual day off is that time. So government and structures are always closed. Yeah, dili ni maka, for example, SSL instead mag-process di make a process or Pag-ibig may na. Ubos sa maong programa nga gitawag og Mayor of the Night, ipatuman sab ang luwas ug malambuon nga public transportation. Mga kurso sa kolehiyo nga tukma sa mga gipangita sa BPO industry ug uban pa. Gani sila malaumon nga mapatuman ang mga plano sa kagamhanan ubos sa bag-ong administrasyon. Privilege for us. Okay, at least if we need help, let's say from PhilHealth, then at least mas applicable na siya sa amo, dali na lang siya. Kung yung SSS, dali na lang po siya. No need na magpila og sayop, mag-wait pagpila ka hours. And then at least kung pila ka pag okay. Hopefully nga sa new nato nga mayor and vice mayor ma-change siya. Na uban nga open. And especially sa public transport na kanang lisod kayo iuli. Especially night. Listening to the platform of our new elected mayor and vice mayor, I really felt happy, honestly really good. To the fact na open ang mga, not only the malls or mga ilang buhayon ang night ba. So, aside from kanang mga SSS that can help us na dili na mi need mo day off, PTO, mo absent para lang ma-process na. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.